Unsay tinuod nga higala? Kanang mutabang nimo sa pagpakitag maayong kinaiya? Kanang naapirmi para nimo, ilabi na ko na akay problema. Ang Proverbio 18:24 nag-ingon nga sila muunong labaw pa sa igsuon. Kanay tinuod nga higala. Lisod mangitag ingon ana nga higala. Kung gusto nimong magustuhan ka sa tanan, basig bisan kinsa nalay imong piliyon. Unsay angay nimong pangitaon? Aw, ayog tan-awa ang itsura. Tan-awa ang pagkatao. Pangitag higala nga kasaligan. Kanang mupasaylo. Kanang mupalabay ra sa imong sayop. Bahalag usaray imong higala, basta tinuod. Kaysa daghan pero dili kasaligan. Aron makakitag tinuod nga higala, kinahanglan kang makigila-ila. Wa ka kabalo, basig na ara sila sa palibot. Duula sila, pakigigala. Ayo pangitag carbon copy nimo. Pwede kang makikigala nilang lahi nimog hilig o talento. Pwedeng idaran, pwedeng bata, pwedeng lahig rasa o kultura. Daghan kag pwedeng mahigala. Pero hinumdumi, ang tinuod nga higala na ay maayong prinsipyo sa kinabuhi. Nakahigala ka na bag ng ilag nimo? Nang libak, unang daot sa imong dungo? Dili na mahimo sa tinuod nga higala, oy. Maong paglikay sa makadaot ng mga higala. Naghunahuna ra sila kung unsay ilang makuha nimo. Sawayon kanila sa imong sinultihan, hitsura, ubisan sa imong tinuuhan. Lahi ra ang tinuod nga higala. Dawato nila kung unsa ka. Maong pilia ang maayong higala. Dili lang maayo sa klase, kundi maayog diskarte sa kinabuhi. Naa sila'y maayong prinsipyo o naapoy baruganan. Ang Proverbio 27:17 nag-ingon nga makakat-on ka sa tinuod nga higala. Pareha sa puthaw nga mapahait sa laing puthaw. Tabangan pa gani kang magbinutan. Unsaon pagkahigalag ingon ana? Ayo paghulat nga sila'y muduol nimo. Ayo kahadlok. Duula sila. Amiguha sila. Time pa, kinahanglan gigang makigistorya, pero ayaw ka nagsuluha. Pangutan-a sila. Unya paminaw, paminaw pag-ayaw. O diba, malipay gyud ang imong higala kung maminaw kaniya. Dayon, kinahanglan kang mulihok. Oo, lihok. Kinahanglan kang mulihok aron mulig-on ang panaghigala. Kinahanglan higala sab ka nga muunong. Dili magdumot. Ug dili mamiya, ilabi nagnaa siya'y problema. Kung buhato ni muni, mas magkasuod mo. Ang Pilipos 2:4 nag-ingon, nga dili ra ang kaugalingon ang hunahunaon. Hunahunaon sab nato ang uban. Maunay tinuod nga pagpakighigala. Abi nimo, daghan pa kag maila-ila. Pero naara nimo kung kinsay imong higalaon. Tarungag pili. Pilia ang tinuod nga higala.